nindot sad pagmalandungan nato kining warning ni Jesus sa atong ebanghelyo. Niingon siya, ang tao nga may iya ng daan patagan pagayod, apan ang walay iya bisan ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pa. Kanus aman ka makakita og tao or makaingon nga kanang tawhana na siya'y iyang bahandi. Kanus aman mo makasiguro nga kanang tawhana siguro jud kang naa na siya'y iya na siya'y iyang ikahatag ba. Muna kanang atong tema nga gifted to give. Usahay baya daghan bayang naay iya pero wa siya kahibaw naa siya iya. Muna nga tungod kay man siya kahibaw nga naa siya iya, hasta hinuon nga naanagid unta niya matud pa ni Kristo kuhaon na hinuon. Pero nahibaw lang kita nga naatay ato, siguro kitang makapanghatag. So ang tao nga naay iya, nya miila siyang naa siya iyang grasya or bahandi, manghatag gina siya. So kanang tao nga daw ba? Ang iya ng pagtanaw, wa gid siya iya. Muna inigingon nimo, manghuam ta kog kwarta. Unsa may iyang tubag? Wa. Mo din na wa. Sa to pa wa siya iya. Nya kay iya man gipamulong nga wa, hastang naa niya mawa na noon. Yung pahuwama ko sa imong bana day. Unsa may mo isulti? Wa. Hasta noon imong bana mawa na noon na. Ay pag may ikaw, sige, di araman diri, ako lang yung pahuwaman. Ana. Ay, i-share ba? I-share. Nyaon sa may paagi sa pagpaambit nga Diyos nun. Kaya naman sa pagpaambit nga yawanon, samaan ng mga babae nga siksi kayo. Nga, nganong nagpasiksi man sila, siya, asit gunin namo pa der. Nindot kugog lawas, nindot kugog panit. Na, nindot kugog tanawon. Di, amo gina ipakita kay asit guni. Ang sama ng pagpaambita, Diyos nun o yawanon? Istorya. Kusog kayo mo pasiksi, bisag tiguang na mo. Kay asit lagi yun, asit. So, ang pagpaambit sa Diyos nung pagpaambit nga makalipay gis Ginoo kanang maliwat ta sa batasan ni Hari David. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang Dios maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Kani si David nahimo gid ning icon sa katawhan sa Dios. Abraham dayon David. Gikalimtan lang usa ang kanang nastunga-tunga. Nga naman, si Abraham mao ang amahan sa pagtuo. Si David mao sa atong amahan sa pagkasulugoon. Muna diri ang gisulti ni David sa atong unang pagbasa, kinsa man ko Lord na imo man giubanan kanunay, kinsa raman ko, pero kanunay niyang gilitok ang imong sulugoon. Ako nga imong sulugoon. Muna nga si David, Abraham, David, nya Jesus. Kaning gipasabot aning ihatag ko kanimo ang trono ni David. Ihatag ang Dios nagingon ihatag ko ang trono ni David iyang amahan. Si Jesus ang gipasabot ani. Nya unsa man sad si Jesus? Unsa may iyang gi-claim? Sulugoon. Ni anhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad. Wa ko'y laing gibuhat, gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Mao na iya. Nya kinsa may inahan Jesus, nga portisang sikata. Kinsa? Kaila mo. Ang uban na ba? Wa kaila. Ang mahal nga Birhen Maria, unsa man say kaning tema sa iyang kinabuhi,
or guiding principle ni Maria. Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. So kana ding tao nga mahimong sulugoon, mao gid na ang tao nga naay iya. Nya buan as Ginoo og daghan kay grasya basta mahimong sulugoon. Muna kasagaran sa mga sulugoon nga buutan, kanang tinuod gyud ba nga sulugoon, ang una gid nila anang kinabuhi, malipayon. Ikaduha, tagbaw. Tagbaw ba kanang na sila katagbawan, kontento sila. Ay kamo karon, lingi ako na imong tupad. Na magpasugo kanako. Ing na kuno. Ing na siya ba kanay mong tupad ba na magpasugo kanako. Na wagi nilingi ang uban ay. Klaro kayo na lingi guta, lingi kana. Muna kaming mga pare, ang amo yung commitment nga mahimo ming sulugoon. Kasagaran gyud sa mahimong sulugoon, labi na gyud sulugoos Ginoo nya, sulugoos katawhan, mahimo gyud na silang bantugan, murabag hari ba. Tanawa si San Vicente Ferrer, murag hari oy, atong gibutag trono, butag trono. Pero kinabuhi anis una, siging pasugo. Tanawa si Mother Teresa of Calcutta, siging pasugo adtong mga masakiton, nahimo gid siyang hari nga muyukbo niya bisag Santo Papa, yukbo niya mga kardinal, yukbo Mother Teresa gabawog ang lawas, mubo kayong babae, bawog ang lawas, yukbo ang mga kardinal, di ba? Pero sige lang siyang pasugo adtong mga bata nga hapit, wanay mga wanay mga unod ba, bukog panit na lang. Itong mga taong gipangud ng lawas, iyang atimanon. Ang resulta, mura siyag hari. At tanawa si Maria, nga purtisang musunod sa sugo sa Ginoo, bisan pagbitay sa iyang anak sa krus, sugot lang siyang bitayon iyang anak, wa gireklamo. O tanawa karon, purting si kata tukod gutag Kapilinya di Fatima, naasa San Remigio. Daghan kay manimba dito kan kay manimba ya atom to i-consecrate karong kuan Abril 4 munang nate baligya nga slot nga tag 1,000 Mother Mary's Healing and Deliverance. Mura magjutay kay namalit karon jutay pa ba o pakabantay or nagtigom pa kag kwarta para iatop. 65 slots pa atong halin. Pero sige lang. Naman sa inipalit. Nga to ganing hagkan, tanawa ning Santo Niño, nganong sigihan tog hawk, kaning bata ba? Nganong sigihan ni na tog hawk? Nganong ang bata cute gyud kayo? Lingian na imong tupad. Cutean pa kas naong ana. Cute. Lami nang gayon patio na ang naong ana. Tupad nimo. Pero bata, bisag unsang bata, cute yun. Nga naman, kay ang bata sulugoon. Awa ng bata, di ba? Imo din sugoon. Sige, stand up, stand sang bata. Sige, walk sang bata. Ululuhan lang gini mo ba? Pasayaw-sayaw, na sugoon, ingna, mama. Yan ba daw? Mama. Anaon? Imong pakalibangon, imong paihion. Musugot sa ng bata. Imong pakatulgon, sige na, sleep na, nanaon nimo. Ato, sa ng bata. Sulugoon lagi. Pero kanang mga dagko, na sleep, sa mo sleep, wifi. Tigay ko wifi. Ingno na nimong dagko nga, doan, ganing unongan ng imong sigig inom, buhubog, ginayon, kinsam ka buot na ko. Ana, mo nang di na taganahas naong, pero kaning niya, bata, cute kayo. Love mommy be, love daddy. Love daddy na. Lipay kay kasalan. Beautiful eyes be, beautiful eyes. Amo sunod ng bata. Kana imong tupad be, lingi ay na beautiful eyes be, beautiful eyes. Moingon na siya di mo, tamparoso, tanong ka diha. Imo ko luluhan. Pero ang bata, sunod na siya
Unang, mga TikTok ang bata, pasayaw-sayaw. Usahay ko din noon, ang ipasayaw-sayaw, kana mga kuan ba, murag mga dirty dancing ba. Ang bata no, magtuong, mauna ginay, sakto, piyad-piyad, mga bata ba, luluhan. Ang sunod man kuning bata, mauna nga, mukyot sad ang naong sa bata. Nya mura sa siya hari. Ang sabi ng bata, tungod sa iyang pagkasulugoon, makadiktar siya. Nawa, ikakadlawon, muhilak ang bata, unsay buhatos inahan. Labi nagbago pagid siyang nahinanok, unsay buhaton, mubangon o mupadayog tog. Sos, mubangon, mudiktar ni bata. Mudiktar. Nigingos bata, anak digala ang bata. Kugos dayon na. Hastago din ni kanang bang magpabunyag ta ba nya sigig siyagit ang bata. Butangan nila anang kanang naang nang murag tutoy-tutoy, butang nila ng kanang plastic, oh. Haron mo hilom lag kadit nanga sa ba. Na nyawa kadag bibiron. Habwa. Pare gud adto mo tan-aw sa dihabwa. Di mo tanaw sa bata, inigkuro sa agtang ba, dool man kayo, gihabwa man. Asus, dool lagi. nganong nawadaan mas uwaw ang inahan? Kay gisugo sad sa bata. Tanawan ng mga sulugoon. Kada mga sulugoon gyud kaayo ba? Makadiman gina sila og imos ang pagtagad. Kanang inyong driver, di ba maratol kagwa na diha? Labi nagdi ka mo drive. Ay man des kuan, ande ko pura kag maratol ba? Makadima na siya. Kaparatol na nimo. Kanang imong mama nga magsigig pasugo nimo, mo imulungag, mo imulaba, mo imuutaw, tanawag mahilanta na. Maratol kay tambali kisa na mangutaw dinhi, kisa na manglaba, tambali yun. Di tinod. Nya kanirong gawali, sulugoon sulugoon. Mamagani mo magpasugo. Og sulugoon, basta lagi mudiman ginagot kuan sad mo na si Kristo kay nahimo man sad siyang sulugoon gikan sa iyang pagkabata, gipuy-an man niya hangtod sa iyang pagkamatay. Si Kristo karon gitawag ginatog hari. Pagkagamay niya gitawag na nato siya hari nga gamay. Pagkadako na niya gitawag na natog King of Kings. Si David hangtod ang wakailan ni David gitawag siya hari sa Dios. Pero si David grabe kabuutan nga sulugoon. Muna moingon si Kristo magdagkot gay mog suga ayaw gyud itago. Pasabot ialagad ang suga kaning suga ni alagad ni nato. Ang suga ba inigsiga ana ni alagad na siya ni hatag na siya sa kahayan kana mao na ialagad ba ikaw karon ni graduate kag college ialagad ng imong profesyon nurse ka doktor lawyer accountant unsa ialagad katilingban mao na pasalamat ta karon na daghan kay ganahang mo alagad mo gasto og milyon aron lang kuno mga lagad sa atong nasod kana rong atong mga politicians magpapili kay mo alagad mo gasto para lang mo alagad unsa lang gid ang power aning pag-alagad di ba kaya na day mga politicians niingon day na diha butari ko ninyo kay ako gyumong manduan ako mong diktaran mao din na ilang gisulti karon buang ng politisyan nagmuna iyang paagis pangumpanya ni ako aron pag-alagad unsay inyong gikinahanglan ako nang tubagon kining atong krisis sa ekonomiya ako ning sulbaron na ila pero ni ngalagad yun iniglingkod lang mga buangon kadaghanan kami sa mga pari dupa-dupa sa among kamot hapa-hapa dito sa katedral ana sige hapa-hapa kay mo alagad ni kapari na kinsa may pare din iniging mo pader mao man imong naandan hunungan ang inyong naandan mao man gisulti ato ni Father so and so ito ginomdomi dito ako na may inyong pare karon ako'y sunda
Oy, mga haring Herodes na kaayo, dili na haring David. Nindot yun nga mahimot ang hari nga si David, kay maalagaron nga hari. Dili ta hari nga Herodes, kay mupatay na si Herodes o dili ni mo sundon. Sige, katapusan tapusan ning lingi sa imong tupad. Ingnan sa ka hari ka nga David o Herodes. Ingnan ko. Sa inyong balay ba, unsa man ka, hari nga David o hari nga Herodes? So, diya sa balay, ana diya mga haring Herodes. Na ato na ning usbon ang atong kinaiya niya, inig-usab nato nini tagaan dahil tas Ginoo og katagbawan, matud pa niya ang naay iya dugangan pa. Apan ang wagi iya kanang dili mo alagad, bisan ang jutay nga naa niya kuhao na Hinoon. Na ato ginang himuong guiding principle.